Yo, what's up, mga ka? For today's video, Tana mong manok og babo sa among amigo. Wa naman gid mo na maoy. Daot ginis init ba? Kung bakit paglaban ako na ganiya? Nya, lipay na mo. Naihaw na ninyong bandres ug ang babo. Nami kalipay og pagkatubang mi sa imo. Mga kaon, naratong vitamins, naratambal sa bangos bibi. Banabanaan niya, mga kaon, pila ni kilo. Di na gini maong naong nga. Mga kaon, miya gining manok og babo sa tong amigo. Eh. Paslakag siling sa kilo, alag ubo. Dali ah, po kay abtab taghapon ani. Sili ginuot. Mga kaon, bobo na! Ala, kalami oy. Di matangkang. Sabi nung what what eh. Kin. Bah, bali. Robot. Bibi. Salig ka kay tagiya ka. Kisan be? Yo, what's up, mga ka? For today's video, tana mong manok og babo sa among amigo. Sa Libangan, muni sinuganan! Wow! Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing Amigo! till the morning. Oy, mga amigo, musta? Matay! Kaligo po! Mao pang gyapon na mo sinina katong direme. Kurang kag nagapot. Mao man kay naong sinina na ba? Suon mo nung kaning murag gikumot-kumot. Wa sa labot, ha? Ang kato matong istoryahan di man ako. Why? Nasikaran man ni wa ni kumuta. Wa oy, kinakagan eh. Matay magtapan mo duwaram, di kay latam nagsuon. Basig nagtuo kag wa kay sama, di biya ka kadagan. Sige mo yaw-yaw samok-samok sa mo dire. No, nangareyon sad mo, samok-samok sad mo. Hinduaw sa imo kay gimingaw na minimo. Ay di ba? Isuon kay ta di. Mingawon gyud mi gyud. Kung suod gid kay ta ninyo, pagdapon mo glami nga sudan kay ayaw po ng arapan. Aman, gusto ka ning lami? Duhaon pa nako kalami. Para murag kamay. Di ka pasuroy dire sa mga weda. Suroy-suroy ra gani. Gigimingaw. Sa may gyari ninyo kay init na kay dire. Sa banana mo magpainit-init ka diha. Kadto ka kadto ni lugar di landong o. Anagi ka sa init. Sus mo, nadisgrasya gid ka. Gabi mo nang naong nga, murag mao man nang galamba. Ay sus, kada-kada ba tabi-tabi oy. Asa may nailandong diri tambaya ta gamay diri kay kapoy kiglakaw. Say pa buki ko. Si brother ka kita. Unsay plano nimo? Ikaw sa naglupat ta? Nakinlakaw. Pugtog sa konsto, gukod Mao gani kay nasa disgrasya mo tunong tay samad. Yan ang ginong piktura nimo. Daro. Turay. Atong bagiit ang laptan. Puyo di aron na lapos eh. Dali ba kinlakaw? Di karon katsubad. Kuya pan di karon di kaon. Tuwa mo na itang pugo ko. Kagamay ba na? Gamay ba na? Kansi mo na pagkapri, di kapriso na to. Kansi ta. Awag. Wa di kay mindset ba? Sampai to yung gipatuktok dito. Itong dako. Oh. Kay na magin mo ikay na ihaw no. Lokal lang nga kay para inong namatay. Usaon man ninyo? Waay, loy kayo ba kinamatay man? Laga mong itabang yung sa ni namatay man eh. Patay ka, abtek pa na ganiya, nagkuha pa kay kog lago. Wala gyud mo na mao. Pasingan lang pa minima bisag atake na. Patay ang bantry dito. Wa naman gid mo na maoy. Daot ginis init ba? Mupagay paglaban ako na ganiya. Sayang pud ani pataka ang paghigot pud oy. Napuwang niya sa uwan og init. Buwang sa imong mata. Abtek pa to ganiya. Last na tong update niya. Ya saan ta ni labay ta ni? Kay magkaot ni. Ato lang ning aslon. Ano ko lang tagiya? Ang problema musugot pod. Sugot siya na eh. Si mood mo ron. Karo ko aslon ron. Maging tingalon mo kahoy eh. Wa gid mo na mao wala. Asla na. Nya, lipay na mo. Naihaw na ninyong bandres ug ang babo. Basig ganahan kaya mong isunod. Si Joaquin Bordado. Ay, ingong lipay na mo. Nami kalipay og mag-atubang mi sa imo. Pinitigid, sapot! Ah, wa may sukod baos. Yoy. Mga gaon, naratong vitamins, naratambal sa Prangos Bibi. Akong giubay-ubay kay gimingaw maming bibi. Paksi ang manok ni bibi og pabo, paksi po yang lubot. Mga gaon, pirmirong lunod. Tuyok pa ka lagi. Di ni siya mo tuyok, di kita'y tuyok. Murag na tangtang gid hapit ng kugan. Mga gaon, pirmirong bobo. Mga gaon, last na bobo. Banabanaan niya mga gaon, pila ni kilo. Di na gini maong naong nga. Mga gaon, miya gining manok ug pabo sa tong amigo. Eh. Paslakag siling sa kilo, alag ubo. Dali apot kay abtang taghapon ani. Silig noon. Siniguro mo kanay mo tingting san sa silig diri ko. Grabing nauna. Kamay man sansanan. Grabe naman silig grabe. Dako ning manok daghang gini sili. Kana kay dako man imong mata. Daghan pud sili but gibutang nimo. Anda na na. Wala dapat ting san san. Na sansan. Wa pa puno wa nagtabaw na oh kay naabot siyang mata. Tesa tesa ang lamas di sa naong sa. Ingon gani ko ang tangad bayo na. Niingon ra ko ang tangad, wa ko maingon nga butang. Tangan ti karong irawa karon. Agaw na to pairag sili. Mga gaon, nakatilaw na ba mo manok og pabo sa inyong amigo? Balik wow. Grabe. Mga gaon, atakang na. Mga gaon, magkokisyon ako, matika! Sunod ko kumain ang lamas, Ilono! Adi ara ang lamas! Mga gaon, atong imikot, mekot! Sunod ko kumain ang vitamins, Ilono! Adi ara Ang vitamins mga gwapo. Kilo ka. O mga gaon, atong imikot, mekot! Sunod ko kumain ang patis ug suka nga pao! Ang patis ug suka nga pao di ara. Atong imikot, mekot mga gaon! Sunod ko kumain ang paratimpla, Ilono! Kompleto Ricardos! Atong imikos-mikos mga gaon! Sunod ko kumain ang gatas Ilonod! Ang gatas sa baka di ara. Ay, latok man dayon! Ato ang imikos-mikos mga gaon! Okay na ni mga gaon! Ato na ni patiliwag ako kumain! Wala kalami ana oy. Kalano! Alami ah. Magaon, okay na na, sampi na! Grabe gaon, lumulas tutulan oy! Oh, wow! Mga gaon! Brag okay na ni! Ato na ni nga unon! Mga gaon! Plaster na! Mga gaon! Bubod na! Wow! Ala, kalami oy! Mga gaon! Eating na! Ang day, di matangtang. Grabe kang mula oy. Mula. Ato tayo mo matangtang. Na. Di matangtang. Buka boss, pakita sili boss. Pakita sili boss. Ah, ayun. Pakita sili. Buka gyud, buka, buka, buka. Buka, Allah. Allah, bro. Mura magka si Brownie diha ay. Mura mga iro ay. Sunod pa sa! Mga iro. Nga buka ni ka. Ha, para makita. Lah, sabi what eh. Unsa na may kauna. Allah. Wah, pala na hanoy. Kin. Rubuhan mo tayo. Gidudan man mo ko tiil. Wala lang hangon. Uy, binili ko gamay mga bata. Uy, mga sila ka ba? Magaw, awang sili magaw. Hup. Inita na oy. Awa. Hup, sili. May sili. Nah, unsa nito? Bibi yung. Na among amigo gikan sa Saudi. Oh. Ya, dah. Bagay. Nay. Unsa, wala man tayo magpulit na ng kanon na pero naunsa lang karabulan ang taan nila. Unsa na nakauna nga? Wala ko mo na mahaw. Nagambol. Ay, panhapon gano'n. Nani mo sa kakulating ba? Lumiya po una, lumiya po ning ngani po no? Batay naning kauna, makasarok-sarok yun. Grabe na rin yung silis mo mga kan, tamit. Salik ka kita diya ka, ha? Okay, sir, be. Siya pa magpahit pas mo sinila. Tingo, buhanon maka. Ay, ganyan. Luya ta sa dami. Ha? Saudi ba? Sa noon, loya, loya. Magiging Saudi ay. Wa kita, hanat. Saudi Abira. Grabe tingin mo sili, uy. Ah. Uba ng GoPro sa iyong kabuang, uy. Yan. Ngakan! Litingan ang mga nagkakubra! Shout out ko dahil diya ni Sophie o kang asa ka langlang og sa mga bata dahil si Franco Smadis Brickley og Simon. Shout out. Shout out. Og si Atang dahil. Shout out. Og shout out lang ko ni Raymond Tampon, Edgar Espanio Jr., Samsam Disinila, Matt Lester Aling Gaanga, Juban Hernando, Gian Dos Reyes. Shout out. Shout out ko sa Elboy na family. Shout out. Shout out ni Cecil Opiso Dimisilio Vlogs og ni Jolie Maurincico og ni Gab Igot from Lapu-Lapu City og sa mga pagumangkod na si Jellard Kabalikan. Oh ha ha. Shout out ko ni Gretchen Coley from Lapu-Lapu, Pasaylo family from Binapor City, Jima from Cebu City ug Joey Sipalay ug kang Gian. Shout out ni Teresa Pipi and Pipi family, Rinan Bartolome, Julius Rossetti from Cotabato, Gary Buligor from Calamba, Misamis Occidental og kang Rooms Libradilla. Shout out. Belated happy birthday Genevieve Abo Prilin Aropon Napales from Saudi Arabia. Ninyo Dausana from Daan Bantayan Cebu. Eben Ogoya from Jisa Diaz, Balcos family from Siargao Island, Friendly Cavite from Mindanao, Surigao del Norte, Titing from Cebu, Tohero, Seawalls. Shout out! Shout out og happy birthday ka Agaon Jasha Bapa from Mikawayan, Bulacan. Happy birthday, Agaon! Birthday! Happy birthday! Happy birthday! Salamat! Great happy birthday! Shout out kang Erwin Herrera from Caloocan City North, Sheila Villamor from Visayas, Warren Kalimpong Cuano from Bacolod, Lanao del Norte, Renan Bartolome from Camarin, Caloocan City, Sister Completado from Davao City, Salo Family from Lamintak Sor, Fidimar Channel from Cagayan de Oro City, Rabadon Family from Iligan City, Digamo Family from Digos City, Verl, Julia og Altena Margaret from Santa Cruz, Southern Leyte, og Kang Chiska from Bohol. Shout out! Sa watang shout out na ano? Kamu tama ko to. Wow! Nice!